Si Jesus miingin ngadto sa katawhan ng gingarian sa langit sa usab sa usa ka baling nga gitaktak dito sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga mayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug walay pulos ilang isalibay. Masab kini ang hitabo sa katapusan sa kalibutan, maani ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tawo gikan sa mga maayo. Pagitambong sila ngadto sa hudno nga nagtilaab. Dito magilak sila ug magkagot ang ilang manghipon. Nakasabot ba kamo nining mga butang ha? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya sa ato pa ang tanang magdudod sa balaod nga nahimong tinunan sa gingarihan sa langit. Sama sa katagbalay nga nagkuha bag-o karaang mga butang gikan siyang tipiganan. Sa pag nakahuman na si Jesus pag sigilo niya ning masambingay, ibiya siya ni atong dapita. So, bahin sa katapusan, no, sa kapanahonan, no, matag dunay sinugdanan, dunay katapusan, no, ug ang Ginoo hustisya man, so naa dunay hustisya sa katapusan, no, kung dinis kalibutan, daghan mata wala nakaangkon sa hustisya, pero kay hustisya man ng Dios, so naa gyud na, no. So, ang importante na lang ang pagpaubos, no, kung doon yung mga pagkakita o pagdangmal, panlupig, pulahan man kita, no, kung kita nilipigan, basta ka wala kita nagdumot na likot-got, no, kay gatihan kita sa Ginoo, glory katong mga dautan ng mga tao, no, kung sa imong gibugas, mao yung mga anihon, no. So, ang Ginoo pahinumdom, no, nga doon ay silot ug ganti kayo, ang bulahan katong mga nagantos, nagilak, no, nga wala magdumot, malikot-got, no, gilipigan, no, kay mamana, no, ang gitudlo sa atong Ginoo, no, kunta niya itong mga pagkarbuhan mapaitas-on, no, o katong mga bininyagan nga nagsunod sa kalibutan mao man kana ang luoy, no. So ngino pahinumdom lamang, no, nga kay hustisya man siya do nagihustisya sa katapusan, no, sa kapanahonan, no. So ang pasiuna gani nga hustisya kung dunay taong daotan, so diretso siya sa silot, no. Kung daotan kayo, so yung kalagbang antos na, wala pang yung lawas, kani balik po siya taon niya na kung banahon na ang mga nangamatay, no, aron ang silot, ang tibuok tao na gayud, no. O ang silot nga labing sakit mao man ang kalayo, no, iba naman tao sa kasakit ang kalayo, no. Ang ano inana man, ano ang tao maglikay sa daotan, no, kay ilibahin ka kung kalipay man, kung banat kita sa Ginoo, kung mamanitiwa sa Ginoo, ano iyang gibuhat, basta siya ang kita maban niya. So, sa kinabuhi, kalipay nga dili matakip sa pulong, no, walay katapusan. Magilawan ta kita kanunay ni ana, no, maglikay kita sa pagbuhat ng dautan, buhat lang kita maayo, no. Ang kita katong mga maayong isda, kita mga isda.